Guys, ako nang giboiled ang akong ubi. Ay maghimo ko og Ube Halaya. Mag-practice ko guys. First time pa nina akong magluto og Ube Halaya. So manana ko boil ang akong ubi guys. Then ako ni siyang i-mash. So yun guys, na mix na ko ang fresh milk and condensed milk na po ang akong ibuta. Nestle cream guys, ibutang. Aray! So nandyan na ang Nestle cream. Ay mix. So yun na guys, ang mixture sa ubi. Ilagyan ko ng Nestle cream. Ilagyan ko ng vanilla. At lagyan ko ng ubi food coloring para mo dark siya guys. Then ready na po akong kalaha. Put butter in the cooking pot. Pour in the Ube mixture and cook with medium heat. So yun na guys, si Ube Halaya cooking na and hantod siya mo sticky. Constant stirring Cooking until na, sticky or done. hantod siya mo sticky. Okay. Ube Halaya, lapot na. Guys, see Ube Halaya. Ube Halaya, hapit na maluto. Fresh from my garden to the stove. Ube Halaya. Ube fresh from my garden. Ube Halaya with cheese. So yan guys, ang niluto kong Ube Halaya. It's done now, ready to devour.